Latasong mga katuigang puno sa pagsuway, pero dili ang ngay nga magpakaluya. Adlaw-adlaw maminsada sa kung sa may angayang paggabuhaton haron makalingkawas. Ani nga sistemahang grabeng makaluya. Adlaw-adlaw makigbiso mugamit kag kusog, dapat ligon ka og busog kaay dili man lalim. Ang adlaw-adlaw maagihan labi na kini kontradik sa imong gustong maabtan, pero bangon og mulihok walay rason nga magpakaluya. Kay di na angayan nga kita pa ang hungitan, dili man nga nakadali, pero dapat ang nga mubawi. Basin sa sipyat na makataghap, himuon nga pundasyon tong mga palpak nga nabuhat, nga nabuhat. Kay dili ug dili na ka makalingkawas sa realidad, kaugalingon maoy kontra mentalidad nimo nga gibalasa, nga kung unsa may dapat unahon nga sa matag di kang imong mabantayan. Kung kini ang ayan nga tagaan ug pagtagaan, dili ug dili ka magpasagahan. Sumatag pagsuway nga may labay, dapat kabalot nga mo paangay. Dili dali-dali nga madismaya, solusyon kabalo ka mo pangita. Dapat nga kontrolado tong mga lihok nga dismayado. Balikan ug pamatutan hangtod kini nga maperpekto. Busa bangon na ug liho ka ang dapat angayan. Kay kanatanan lumalabay lang nga dapat barugan. Kaugalingon kahiligon, dili na lang to panumbalingon. Ang mga sipyat nga nabuhat, himuon nga pundasyon tong mga palpak. Maong adlaw-adlaw dasig ug dasig lang, dasig, dasig ug dasig lang. Atong buhaton kung unsay angayan.